Mayong hapon mga igsoon. Ako ay nag-vlog. Vlog pang tawag gani o video. Mag-share lang ko para sa inyo ha. Kay daghan man tayo niya kwan. Kami dili magkuan pero isulti na mo ang tinuod. Daghan ang nagwali, daghan ang nagpatuo nga isugo. Tinuod nga gipang sugo naay gisugo pero sultian nila ang tinuod nga kinsay tinuod nga gisugo o kinsay tinuod nga Dios, di ba? Kay siho ba o man ang Dios unang nga Dios mo man o kang ikadua mo anak sa Dios nga mo si Jesus Christ. Unya tulo ka persona isa ka Dios, kinsa man ang katapusang Dios na maong Espiritu Santo, di ba? Tama. Karon ang Espiritu Santo, kay Espiritu Santo man nakaila ba ka kung kinsa siya? Na munay uban wala gi istorya sa uban kay wala pud sila nakahibalo. O wala pud sila na gisugo o kinsa gyud ang tinuod nga Dios nga malabot nga manghukom sa tibuok kalibutan. Ang Espiritu Santo nga gisa nasa pinadayag 1:8. Ako mao ang Alpha ug ang Omega. Gaingon ang Ginoong Dios, kinsa may Ginoong Dios? Mao si Jesus Christ. Kay nagpakatawo man siya, kay Ginoo man siya, nagpakatawo siya Ginoong tao, di ba? Ginoong Dios nga mao ang sakaron. Sa kaniadto mao si Jehovah or si Yahweh. O ang umalabot nga laping gamhanan. Mao din siya ang Alpha. Maaring wala ni nahibaw-in ninyo sa uban, pero dapat makahibalo na mo. O sa next na kong video, ako na pong isulti sa inyo kay daghan ang nanglutaw nga giingon nga walay tao nga makaluwas kundi iyarang kaugalingon. Tubagon ako na sa next video nako. Og mora ka to og may hapon sa